Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong butag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Gihangak na kanoy, nganong hangakon madayon ka na. Dili na sa edad manong manang, nga naingipon sa agtang. Ang hangak mga manang, dili na siya sa baga lang. Gikan po sa imong kasing-kasing, gikan po sa imong kidney, gikan po sa imong utok, o gikan po sa imong atay. Kadaghan, no? Kadaghan na ba ang hangak, Dok? Kadaghanan sa amo, maghuna-una naman, baga naman dayon. Dili, noy. Kung baga gani, pag muhanga ka, naagi na sigurado nga lisod imong dughan, guot sa likod. Muna siya sign nga baga na siya. Kunya, di ubopog ka, o gisipon bug ka, o ko di bagi COVID na ka na. So, muna baga. Sige man tag-istorya ng baga, may gala nga. May COVID rin, may COVID dito, may COVID dito, mga pneumonia, di ba? Kadaghanan sa inyo, paghangak, baga dayon huna-una. Pero dili na siya mao. Ang ikaduhang mukos o hangak, mga manang, kasing-kasing. Mayroon mo nga, kalayo ba na to? Kaya balo mo may gala, ang kasing-kasing kumupaspas. Paspas yun kayo siya. Bug. Dili man na siya ka-supply og dugo kayong baga. Pag abot niya sa baga, kung kayo siya, gamay na lang kayo, urag tubig sa DSWD. Sa Water District. Ha? DCWD, DC. Gamay lang kayong tubig, gamay na lang kayong dugo mo atos baga, so dili kasakay ang oxygen. Mo na problema. Kung paspas imong kasing-kasing, blug. Imbes nga mo-deliver siya isa ka litro mahigala per second, ang ma-deliver niya lang 8 ounce na lang ang Coca-Cola. Ayaw Pepsi, kaya ako'y doktor Coca-Cola mga manong eh. Ha? So, pasangin lang din yung pag way ubo. Pakik at sihot ko. Siguro nakadumdum na ko ba? Nakadumdum mga 10,000 katao. Ha? Kung iutoy na po. Lisod kayo na yung mga manungang. Tabian ba kay bukatol na yung tutudlan? So, nga na eh. Kung lisod gani mo ginhawa, hangak, paminawa inyong dughan. Dili man mo kabalo mo gamit og stethoscope. Paminaw ninyo. Mabati gani inyo na inyong dughan. Blug. Dako kina siyang problema. Kay daghan ng mga sakit imong mapasanginlan anak manong. O paspas imong kasing-kasing. Una, nahigugma ka nun. Ha? Kundi ba, gikan ka ni sakas kapayas. Ha? Kung wala na siya, mupaspas ang kasing-kasing na nato mga manang, kung nakitoxic goiter. Kung stress ka kayo, mupaspas na siya. Kung ilista ba na ninyo diya, mga manang, lista ninyo lisod kay sa i-memorize. Ha? Kung mupaspas yung kasing-kasing, ang una nimong huna-unaon, nakitoxic goiter. Kay gihuna-huna under stress ka. Ang imong kasing-kasing galisod. Siyempre, maglisod man na siya nga sukad sa pagka-anak nimo, trabaho man na siya. Pag-abot nimo sa mga edad o 60, ang kasing-kasing nato muhinay pod. Wala bag mo sabay siya ba nga ora nagaingon na ang kuan ba? Ang lungon ba
come here. Ha? Mo na panahon na nimo na. Kung surrender ka ana noy, kanang upaspas imong kasing-kasing mulihok lang kagamay, mulakaw lang kagamay, muhangos na dayon ka. Ay. Ay, kaupat nga imong problema, wa ka exercise. Kaya pala mo mamagala nga, kung naga na may problema sa kasing-kasing, ang isulti dayon sa doktor nga, dili na ka magtrabaho, magpuyo na lang ka, magbasa-basa na lang kang newspaper, kung di ka kabalo mo basa yung newspaper, magsige kang tanaw TV. Mali na siya, no iba? Ha? Maingon ko sa inyo nga, mali na siya, kay mumanitabo na ako. Katong pagkadismayo na ako, gikan ko nag-opera mga higala. Paspas kay ko kasing-kasing. Blug. Ko na unsa man ito, may chicks ni Dabay. Ha? Mo kitag nakabikini mga higala. Ikan ko nag-opera. Sus, paspas mo na akong kasing-kasing. Wala, gibaliwala na ako, kaya binako, bata pa ko, noy. Ha? Tumba pa bitaw ko. Nagkadugay. May istoryahan mo sa akong mga amigo ng cardiologist. Ay, paingon na ka sa ischemic heart disease. Mo atake na kag kasing-kasing, sir. Ay, sir, man kay tiguang naman ko. So, mingon sila nga, ayaw na kayo trabaho, sir. Ay, nagpag-opera. Ingon ko nga, kanig yung advice kay nga ni may gala, di gid ko mutuo ba? Ano man? Nagtatrabaho ito kasi sukat pagkabata na to, kapag anak na to, nga naman, lungan naman ako na akong trabaho, nga mo man ginaya akong trabaho sukat-sukat. So, dito na, dalit na kayo kong malipong, dalit na kayo muhangap. Nya, maulaan di ko panimuot. Kapila na ko ana nga, di ko mutuan ba? Di ko masurrender mo, kupila gyapon. Hindi ko naka-realize ko mga, di man ko nag-exercise kay sa una may gala, kanabang regular gani nga walking, ang akong routine, routine na ako nga, pagka hapon, mag-weights, weights. Pagkahuman ana, pagka Wednesday o Sunday, mag-golf ko. Ang nga na naman yun akong routine mahigala. So, kulang na ito. So, sugod ko atong niyaging tuig, maglakaw ko ba? So, isa lang karawang mahigala. Dili na kutob sa akong ang akong ginhawa, hangtod na lang sa akong puson. Puson. Dili sa akong kuto-kuto. Ang ginhawa na ko, kulang ka iba. Gamay lang lihok. Muhangak na ko. Naunsan man tao nga bata pa mang kaduk. Naunsan man tao ka. So kad atong nilabay nga aduhan na de katuig may galo. So kad atong duha ka tuig nga COVID, kada adlaw lakaw ko. Nagkadugay. Maabot naman kog lakaw nga 15 minutes may gala. Karon gani maabot nang kog 30 minutos ba? Maglakaw. Nawala tong hangak nako. Nawala tong pagbangon nako, hangak dayon. Naunsa naman tao noy. Bata pa man ko, kay 69 years old pa ko. Bata pa no? Pero i-challenge ta mo mga tigulang ba? I-challenge ta mo mga manong. Ilakaw na siya, di ba? Kilala na siya ka meters, hangak ka na. Magkadugay ka, everyday gina siya lakaw, everyday, maski pagbuulan, lakaw, yun. Usay lagi, maglagot ako sa kong sarili, may gala, kay namang yung kay Kwan, obsessive compulsive reactant, obsessive compulsive character, ambot lang sa araw ito pag Bisaya na. Kana bang, ugso na ko akong sarili, kung mo-schedule na ko na siya maglakaw yun. Maulan kang nagbagyo ka, maglakaw yun. Walking, dili ko jogging, kay tigong kita. Karon, kaabot ako 30 minutos ba? 20 to 30 minutes nga mag-walking. Hinay lang. Iyon na nang bata pa, jogging. Di na nimo kaya. Maski ako maingon di ko sa inyo nga, dili na ako na kaya. Pero walking, karon abot ako 30 minutes. Wala na ko'y hangak nga, kanang maligo ko. Wala hangak. Kanang apil malibang, sorry lang sa namahaw di ha. Pagong kato sa una, malibang ng ganito, gihangak ako. Isang klase nga tao na. Kaya,
mag-opera ko nga magtuwad, usahay mubo mga yung table sa operating room, ato lipong na, madismayo pag yun. Ano na, wala Wala na, wala yun ako na siya. Niya, nagbata ba day ko, wala man. Nagkatigulang everyday man. So, mo na, isa na siya karason ng mga manang, nga muhanga ka. Maingon mo nga, ningon magod akong cardiologist doc nga, di na ko maglihok-lihok. Ayag tuwa na noy, pasabot ana nga, ni-surrender na yun ka. Okay, no. Basig mo, pirma na lang mati sa imo. Kaya sa tinuon na igala, kung ang imong ECG, wala kay ischemic heart disease, kana bang kulang ang supply sa dugo sa imong kasing-kasing? Kung di ba nag-atake na kang kasing-kasing, o kung di ba kanang nanagka-indication nga sakit imong dughan ba? Mamana siya, ulang yun ang supply sa dugo sa atong kasing-kasing. Kung mag-ingana ka, dili ka pwede bigla-bigla. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. Kaya ang kasing-kasing na ito may gala, tapulan po. Tapulan kayo ang kasing-kasing na ito may gala. Sagdira ko na siya mo, trabaho, kuhan lang, 60 beats per minute, pasabot anak. Blog. Ngayon, nabog ka nga, kuyaw akong kasing-kasing ida. Pero sa tinuod ba, nagatapol na siya. Niya, kaya ang atong utok, ang atong baga, ang atong system sa atong tibok lawas, nagadepende man sa supply sa dugo, sa oxygen. Kung muhinay mong kasing-kasing, hindi, tanan. Ano na siya? Kamu mga mahilig, musakas, kapayas, mga manong, isa na siya sa sarson, nga nung di na mo saludo si Manoy. Mayon mo. Unsa connection ana dok nga kasing-kasing di mas ibabaw. Ang kato si Manoy ito sa ubos. Wala kina. Inom mo ingon na dahil na inyong mga partner nga may pangpusti kay gahi pa. Ayaw pangpusti double light kay gahi pa. Maula ginanoy. Di pasangin lang ninyo nga tigulang naman gabi dili ang kasing-kasing na siya. Kaya ang atong tanan parte sa lawas, depende kay na siya sa atong kasing-kasing mga manong. Sa una, sa mga panahon pa madili kay advance ang medicine, ang sentro sa atong lawas, ingon nila kasing-kasing, pero di man mauna at ang utok man. So, pag di maayo ang bumba sa kasing-kasing nato, tanan, luya pot, tanan yun, pati tuhod, luya na, mula ka lang kagkadali, nangako na ka, unya, kapoy na. O man ang kadaghanan sa mga bata pa karon sa sinta pa lang gani. Sus. Magsige na lang liningkod. Unya, pag mukha na gani, mulihok lang gamay, ay patay kang bata ka. Tuwa na. Mangluspad na kay hanga ka kayo. So, bantayan na ninyo, Noy. Kung wala mo exercise ever since, wala mo lakaw-lakaw, wala mo mga gamay nga exercise, sa tinood sa karon naga-weights na ko. Naga-weights ko 2 times a week. Kasabot ana naga-barbell ko ba? Naga-barbell ko. Hinoon, kanang high-tech na akong barbelan kay kuan man. Kanang road sa gym gyud. Ipalitan ko sa akong misis ana kay naluya na daw. Naluya na si doktor. Ambot kung sa inyong ipasabot na. So, karon naga-barbell ko. Mabitang na maingon na sila nga, wala ka matigulang do. Labaw na ng mga pasyente na 20 years, 25 years nga balik-balik sa ako. Magsige ingon nga, wala lagi ka natigulang do. Langan. Mupights man ko doy. Mupights. Basta ganig na magluya ganay ka, paspas imong kasing-kasing, ang inyong hunahunaan po, huwag mo exercise. Ang sunod nga rason nga mo, ang sunod nga rason nga kung ka, ang imong kidney. Nadaot na siya na nagapasabot ana nga, nagasaka na imong creatinine ba. So, ibalik na ko sa inyo. Kapila na, katuig na kong istorya. Tanan
nga inyong ipabukal-pabukalan, kada inyong ipag-inom, nga dili prescribed sa doktor, sorry lang gid mo, 100% daot yun ang inyong kidney. Ang unang yung simptomas sa pag-disod sa inyong kidney, hangak. Ang ikalima, may gala nga makakos nga maghangak mo ang inyong atay. Kaya ang atay magunato mo yung naghahimog protina. Bisag kung sa inyong kaunon, tambok ba, magulay ba, kuhaon na niyang protina, muna i-proseso nga naamoy naay substance ang inyong dugo. Ang pasabot ana may gala nga lapot siya gamay para makakarga siya og oxygen. Di po siya sobrang lapot kay lain na po itong sakita. Ha? So, kung kulang ang inyong pagkaon sa protina, hinay po siya production sa protein. Muna siya magdagko inyong tiyan. At gibarang man na siya do. Muna nidako ang tiyan. Ninyo dilo Ang uban daghang kay raso, daghang man kay reason nga namo dako imong tiyan. Mutubig imong tiyan. Daghang kay sakit. Pero ang isa na ang katong pag-production sa protein. So kaning akong gi-mention ganiha nga sukad sa nakay problema sa baga, hangak mo. Kasing-kasing hangak gyapon. Problema ka, hangak gyapon. Wa kay tulog, hangak gyapon. Ang ika-upat ang katong kaupat ba tunay? Kaupat nga wa kay exercise. Ikalima, kidney. Ikaunom, atay. Daghang palaing mga sakit may gala, pero abuton tag sunod tuig ani mahuman sa atong lecture. Pero kana gyud ang major. O ginas ang major. So, unsay suggest na ko sa inyo? Kung niabot na mo tungtong mong 65, yan amoy hangak ba? Naklintan akong toxic goiter may gala. Sa palpitation na to ha, sa kasing-kasing. So, ang nagani mo'y hangak gamay. Check up, chest x-ray, ECG, toxic goiter T3, T4. Kung wala may problema ha, wala din mo stress, kabalo mo siguro mo stress mo. Di ba? Di na kinanglan na i-lecture na to. Sunod, kidney function, imo nang ipa-examine, so creatinine na siya. Ikaunom, katong atay, tanang total proteins, gilista ba na ninyo mga manang, gilista na ninyo, total proteins, o function sa atay, ALT. Okay. Ngayon mga, lisod man kayo na, kay wadto may doktor. Mo lagi na inoy. Ang kalisod ani kay ang utok sa inyong doktor, dito namang limit naman dito sa kasing-kasing dayon. Laban mo adto mong cardiologist. Hangak. Pulmonologist, hangak ay patay. Baga na tanaw na. Kung hangak mo, yan adto mo og nephrologist, kidney ray tanaw. Nya ang problema dahil nimo atay. Asa man dahil ka mapaingon? Kaya doktor yung mga aton. Kabalo mo may gala. Ang sikreto sa pagdili kay mahal ang inyong inyong medical care, nung di kay siya mahal. Ang kabalo mo dala. Ang una yun yung atoon, ang kaninyong amigo yung nga doktor. Amigo ninyo kay kada siya mag-istorya lang na siya kay kailan naman siya sa imo. Si imo to na lang gagkagot. Kung balik ka sa imong doktor, bingon ka nga, hangak naman ko dok. Yeah. Na naman siya ang record nga, nag-pneumonia ka sa una, GTB na ka sa una, kung di ba sa atay nimo, di ko anak ka, nag-hepatitis na ka sa una, makabalo na siya. Basig di pa siya mato sa imong record. Kung di ba, na-stress ka kay imong mga anak, di na muuli. Muuli, sayo sa buntag. O di stress kayang nanay o tatay. Hangak na. Kana, may bawal na niya kailan man sa inyong pamilya. Kung balik-balik mo sa iya. Dili makuha sa doktor na mga manang kung makakita mo doktor, cardiologist, auditor ka. Mali. Mabitaw na, the best
the best doktor nga inyong kaila unta, family medicine. Family medicine ang maayo sa inyo. Kay kana siya, general practitioner na siya. Kung dili siya tapulan ha. Kay magila-ilam na siya sa imo. Unsa man kanong taga-asa kanong sa trabaho nimo nung ha? Na ba kay mga sakit sa una, iya man na ilista dito sa MD record kung family medicine na siya. Pero kung cardiologist, diretso na sa mga kasing-kasing ba? O sige, magpa-ECG na ka to, di ko nakadiwa na. Nalinta ng ubang sakit. Nya kay di man tanan kasing-kasing hanga. Saan na nimo? Mamiss na ang diagnosis, mga manong. Kamong tigpaminaw na ko sa doktor sa kahanginan, kamo wise na mo karon unta. Amot lang. Dili mo pataka ba? Pasaan nang sakit para kung dughan o hangak man. Ayun na mong diretso sa kanang pulmonologist. Kay stethoscope, paminaw ng mga iyong baga ba? Hindi man na siya maging maghuna-una pag mga unsa pa ba diya. Ang inyong baga naman yung aton. Di nalinta na itong stress ni mo, toxic goiter ni mo, ang imong kasing-kasing, imong kidney, imong atay, ay nalinta. Why gid sing kaupayan? Sa bulanan ba, maitok pang putang kana badya. Maitok ba badya? Ha? Mao lagi na mga manang ang balik ko na ko, ang purpose yun sa doktor sa kahanginan nga inform mo. Dili ko mag-diagnose dili sa radyo. Inform mo kung saan pag-approach sa sakit. Kaya kadaghanan sa inyo, mga pa lang man. Kung sa'yo nadunggan, may ingon si pare nga, pre! Ayaw itong doktora, pre, kay Banggitan kubra. Ha? Ayaw mo pataka. Ngayon yung una-unaon yun. Kay mura na siya computer. Sobra pas computer may gala kay ang utok sa doktor. Di gani di gani siya na matumpangan sa 1,000 computers may gala. Hantod ron, mga 25% lang to 30% lang ang naibawaan na to ang gamit sa utok. Pero ingon sa mga Buddhist, nadatay sixth sense. Natay imbis mata, ilong, baba ng tungga, napag yung sixth sense. Karon ko pa nato na-discover. Na third eye, di ba? Kadungog naman ng third eye, makakitag dili ingon na to. Ha? Tinuod na siya kay ubang relihiyon, motoo man anak. Na makita niya ang mga patay, daghan man kay mga sining nga na may gala. Pero tinuod na siya may gala. Dili pag yung ma-confirm sa science, kung dili siya ma-confirm, dili siya ma-subsibya sa medicine. Paranormal. Ang pasabot sa in English ka na mga dili ingon nato, paranormal man siya. So, inahinay karon mga niagi nag almost 50 years na magyo nag-study ako. Tinuod ba yun ng kalag, tinuod ba yun ng ghost, mga wakwak, mga manananggal. Lisod kayo ng manananggal, may gala kay lalaki rin kabaluan, manananggal og panty. Mula gina mga manong. Kaya mga lalaki, matiguaw na lang gud. Mura gyapon focus ba? Sa tinuon may gala ang lalaki, ang focus sa utok. 60% sex. Okay, so gihanga ka. Imong paminawon. Unsa man akong hangak? Mawala ba pag mulingkod ko? Di ba? Kaya gihanga ka, gilakaw ka. O kung iba, nitindo lang kag kalit. O kung iba, nalibang ka na. Gihanga ka. Paminaw na imong kasing-kasing kung paspas ba. Ha? Paminaw ni mo. Kung diba, tanaw ni imong panit ng itom ba ka, kidney na siya ba? O, kung diba, kanang gali kay kamasuko, o di, toxic goiter. Diba? Ingala na si pagbaluwit may gala. Pagtanaw ni mga, nagapaspas akong kasing-kasing, niya pagka magkadugay kog lakaw. Normal. Uy. Ha? Nabuyagan ka. Ha? Mo na, Noy.
evaluate sa ninyo inyong kinabuhi, inyong gibati, bago mo atong doktor. Ayaw pasagad nga gastroenterologist, cardiologist, pulmonologist, mga GIS. Urot na inyong kwarta sa laboratory ba? So, paminaw mo anak. Kung wa mo naglista, ato mo sa YouTube, paminawag usap si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung gusto ninyo mo text diri sa radyo, aron matubag inyong mga pangutana, atong giingon ako sa inyo may galang nga ako yung purpose diri sa Doktor sa Kahanginan, nga inform mo, dili ko mag-diagnose og sakit. Pero kung naagi mo dakong problema nga di masulbad sa inyong doktor, pwede mo ma-text ana. Di na mo may dawat og calls kay pitig yung langana, isa lang ka caller, 15 news, 15 minutos na dayon. So, mga suko na tong uban. So, among numero sa diri sa radyo, na pwede mo mag-text is 0916-594-7747. 0916-594-7747. Ang telepono sa akong sekretary, nga po na pinaka-importanting tao nga i-contact ninyo sa ako, is 0995-221-8007. Tanan pangutanan ninyo siya makatubag. O sa gani, di ko kabalo. Di ko kabalo kung sa schedule na ako, kaya tungkol sa kadaghan, siya naka-memorize kung mag-opera ba ko, kung asa ba ko paingon, siya nakabalo. So, dito mo pangutana text, ayaw mo tawag kay langay kayo. Di po mo matubag kay tungkol sa kabisi niya ba? 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay. 0948-471-9144. Magpa-check up. Check up me sa imong clinic. Unsang adlaw ka sa imong clinic. Di bata magpa-swab kay wala ra ba ko'y nagpa-baksin. Pwede ka way swab sa UM test may gala. Diretso ka. Dili pod na mo dawat og appointment. Kay daghan kay sa inyo magpa-appointment di maabot. Alangan na magdi na kumudawat lain pasyente. Di pagabot nimo ika-19 na ka, 19 po ka, dili ka pwede mag-una-una dito. Inga na akong patagaran magyala. First come, first serve. Kumulakaw ka, pasana nagpa-appointment na nakailista dito. Nga nilakaw ka. O abot asa ka dito ng nguyab. Pagbalik nimo, wa man kay pagtawag sa imo wa man ka, di ibutang ka dito next. Next nga numero. Tama gyud ka dok. Nag-inom ko limonsito. Nakalibang gyud ko. Salamat kayo dok. Alang kung sa tinuod pa may gala sa panahon pa sa Romano may gala. Panahon pa sa Romano ng limonsito ba? Ang ilang limonsito gikan man sa gikan man dito sa ubang lugar di dagko man ilang limonsito di pa sa atong limonsito diri nga limonsito. Kagmay kayo. Dapat pag yung mahala ang kilo. Dito, dagko ilang limonsito. Muna tambal. Pwede hindi ko daghan ng sakit. Para sa sakit ang limonsito ba? Daghan yun kayo yun. Pati ulcer ha. Sige mo guna-una ng limonsito. Aslom. Di pwede kung sa ulcer. Mali mo ba? Kaya dili mo na siya acid. Alkaline na siya. 0930-568-8757. 54, lalaki, Tagum City, Dok. Kaning pang huot sa dughan. Makita ba sa ECG? Depende kung sa sakit na mo dong. Kung kasing-kasing, makita sa ECG. Kung dili, nagugot lang na imong dughan kay wa kagi gibastid ka sa imong girlfriend, patay.
Kundi ba, nagugot imong dughan kay gigutom ka, ay patay kang bata ka. Ha? Ay daghan kay rason nga namuhugot imong dughan dong. Nagsakit imong buot. Ha? Na-stress ka. Ha? Kadaghanan sa ato may gala, may stress naman kung buhay karta. Kung may kwarta, ay stress eh. Ha? So, di lagi ka magkakuha na. Di ka makaingon nga kasing-kasing dayon, ECG dayon, di oy. Di lagi. Mo bitaw na nga kung nakay problema nga na, doktor sa ipakuan. Kung di makuha sa doktor, atong ikaduhang doktor. Kung di pa yun, ikatulong doktor. Kung di ba, ikanapulong doktor. Kay dili na siya sayon mga manong. Ha? Di na siya sayon kayo. Kung dili focus imong doktor. Dok, sakit akong dughan, uguot akong dughan. Kadaghanan, doktor, ECG dayo. Pag kag-examine, muguot lang po imong dughan kung nakay pulmonya, nakay bronchitis, nakay bronchiectasis. Sama ng mga kabawa na siya. Kung wala, nag-entertain mong doktor, hindi, gano'n niya masakpan. Di, sa pag-usaon ba? Ang focus din, kasing-kasing lang. Mao, ECG. Pag tanaw ECG, normal manidong, patay na ang 450. Napagali, charge ka ng ECG may gala, mabot na 800. Kagamay-gamay nga papel. Ay nga naman, kinabuhi may gala. Buhay-buhay lang. Walang kinabuhi, buhay-buhay lang. 0963. So ayaw pag-focus ba? Kung di ka doktor, ayaw pag-focus o kasing-kasing, baga, dili na siya. Ayaw mo na. Tibuok lawas ni mo. Kung sa'yo naitabo sa imong lawas. Kana siya, kung ang doktor mo gamit muna gitawag holistic approach. Masama nang holistic approach. Holistic approach means systemic ang iyang pagtanaw sa tao. Nag-complain ka sakit sa ulo. Dili kay ulo yung examinon. Sakit imong dughan. Dili kay kasing-kasing lang iyang tanawon. Sakit imong kutok-kutok. Dili kay ulcer lang iyang ihibawan. Dili na siya. Muna, holistic approach. Tanawon gikan sa utok. Paingon sa imong kumagko. Mga tana mo, ano sa relasyon sa akong kumagko, dok, dito sa akong sakit sa dughan? Kung nag-itom na ito yung kumagko, dok, sa may sabot, nananay problema kay, mag-itom na imong kumagko, diabetes na siya. Di ba? Amot lang. Pag kung nag-itom na yung kumagko, kulang supply dito sa dugo, samot na imong kasing-kasing, kulang supply. So, unsa man na kay atake kasing-kasing nya napag kay diabetes kana lang ba daghang ka kay komplikasyon imong utok kung wala ka nag-eskwela mamay gyud kag pataka lang atog laing doktor babay okay panman naman toy kanang kuan lagi chicks gipasulti nga unsang sakyanan nga nagsugod sa M. Na siya. Sa may sakyanan nga nagsugod sa M. Ya kay madumduman niya Ford man manang Ford. Gi-pronounce siya Mord. Tanawa M. Ha? Mord. Moyota. Di M. 0963 934 535 70 female pakibato nagsigig tumar calcium kay luod man unya aduna bay maayong vitamin apuli ay nang ang calcium usually may kauban nga vitamin. Kung luod ka, dili ka sa imong giinom nga calcium nang. Kasi na kay ulcer, na kay gallbladder stone, na kay tumor sa imong tungol. Ingana na siya nang ayaw paghuna-una lagi og kay luod
sa imong giinom vitamin. Pwede, pero dili na sa maong rason. Daghan kayong rasonan. So ayaw siya og pasanginli. Daghan sa inyo ba manangil og gipang-inom niyong tambal. Pero di ay mao. Dili mao. Mo bitaw nang sige ko balik-balik sukat-sukat pag 2004. Kung unsa inyong gibati, ayaw na inyong itudlo. Dok, sakit kaya kong tuhod, Dok. Kanang sakit kaya kong bagtak. Di, abinin mo dito sa bagtak. Dili, oy. Ang problema kadaghanan na kay reuma diri sa imong tuhod ba? Layo ano? Kung ba, sakit kayong hawak na ako, Dok. Kung ba, mingon ka, binhod akong tiil. Kasi may pasangin lang mo. Ang tiil ni mo. Ang bagtak ni mo, dili man. Ang problema na dito sa likod ba? Sa spinal column ni mo, di kalayo-layo, tuas Africa ang imong gibati, pero imong sakit tuas kuan, tuas sa Ukraine. Ha? Mao lagi na noy. Dili na siya ingon nga 1 + 1 = 2. Dili ay. Diri sa medicine, 1 + 1 = 11 ba? O 4 by 4. Dili na siya 16. Pick up na. So nang, dili lang imong vitamin problema diha lang. Kay daghan ang vitamin. Pero usually good kumain ka makaon, di naman kakinahanglan vitamin good. 0946-543-8682. 58-year-old. Unsang pababa blood pressure, nagainom losartan 50 piso. 50 milligrams ang tani. 160 man gihapon BP nang ilong. So ni lalaki ba ni bayot ba ni unsa ni? Kay wa may gibutang. Ang pagdetermine kung unsang pang high blood imong kailangan, daghan kayong mga factors ang among ginatan-aw. Number 1, dagan sa imong kasing-kasing. Dili mi makahatag og kung hinay ka imong kasing-kasing, di mi makahatag og metoprolol. Mga ulol-ulol, kay hinay man siya samot. Kung nakay problema sa baga, nakay hubak, di mo makahatag og mga metoprolol. Kuha. Kung ang imong blood pressure ni lampas na sa 160, dili mo di kahatag og ordinaryo, losartan. Muadto na mi sa second generation pang high blood. Kung naa kay gipanghupong sa tiil, dili po di mo magagamit og amlodipine. Ingana na siya nang. Adong. Ingana na siya. Dili na siya ingon nga, akong blood pressure 160 unsa may maayo. Dili na siya dong. Hibawan ba rin yung dili na siya automatic nga losartan plus amlodipine ang tambal? Dili magsugod ka sa evaluate sa nimo unsay ginainom sa una o unsay iyang status iyang kasing-kasing sa baga, sa kidney, sa atay. Una ba sa mga sintomas ka di maayo para na si toxic goiter. Example lang ni kay Dison ng bukay ni i-decipher ang toxic goiter. Na kay toxic goiter. At sabi, ihatag ni mo ana. Pero maguna-una ka. Mangutang na ka sa pasyente. Ay, dong, na ba kay hubak? Di pa din mo mahatag ang mga ulol. Mayo man daw mga metoprolol, propranolol, mga ingana. Kay toxic man. Unya, kaya naman say problema sa baga. Nasa'y hubak, nasa'y allergy. Di mo siya mahatag. Unsa may gabito nimo? Dito na ta sa pril, captopril, benzopril, mga ingana. Pag magsige po kag captopril, benzopril, kay sige kag hutoy, di po siya pwede. Kuha nimo? Mao lagi na noy. Mao gyud noy. Mao na ini. Dili na makuha sa isa lang pagkuha blood pressure. Kuhaon dyan sa imong blood pressure, nag-inom naman kag losartan. 160. Kuhaan imong blood pressure nimo kada adlaw, buntag o gabi, buntag o gahapon. Mubo siya sa buntag, taas siya sa hapon. Ay. Unsay maayo ana, Dok?
Lainon na mo sa buntag, lainon po mo sa hapon. Kaya nag-inom na kag lusartan. Di ba? Ang imong sa buntag, 160. Pagkahapon, inom kag lusartan. Pagkahapon, 130 na lang. Saan na, Dok? Undangon? Mali. Di, naon. Ibaba ni mo imong milligrams. Kay, ang pinakamubo nga milligrams sa lusartan, 50 man. Di na siya pwede. Mato ng kasalaing ambal. Gamit ng ni Philippine. Ha? Ingana na siya, Noy. Ang pagtambal lagi, Noy. Mga manang, nga na walay ngipon sa agtang. Ang pagtambal sa high blood lang gani, ha? Mugamit yung kag-utok ba? Ay, kadali. Dari, kaya na siya ba? Taas ba ko blood pressure? Sige, inom na lusartan. O man, kadaghanan sa mga doktor himuon ba? Kaya dali man kayo, bro. Imog yun siyang diniyos kapag tambal mga manang. Diniyos ba? Examine sa nimo. Kung tanaw nimo sa mata, uy, naman siya glaucoma. Dili na siya pwede mga tambal nga mo. Side effects sa glaucoma. Kaya mo samot na siya, mabuta pa lang unya na siya, kay tagaan mo siya og tambal, di na ko i-mention, kay sigurado yung ka mahunong nang ipag-inom mo, manginom mo og anong tambala, kay talaganan sa inyo ba, na problema sa mata, mayroon na dahil glaucoma, tila ay, mo lagi, di yun ko mag-mention og ka ng mga tambal gani, nga naidaghang kay side effect, dili, noy. Munang kabantay yung isulti na ako doon sa radyo mahigala kay mutuor ba yun mo na ako? Manuor ba yun mo? Di man yun na sa ingana mga manang. Ang kabalo ka, ang pagtambal sa tao, kuhan yun na siya, eskwela yun kagit siya. Dili na siya alalim yun siya. Pero, tanawan ninyo sa doktor, kapag ganyan mo kalingkod, napamospektahan. O sige, gibati ni mo, no, eh. Hanga ko na kay tagaan na yung kuan. Tagaan na yung kanang panghubak. Tagaan na yung panghubak. Ang kadaghanan na, tagaan na yung mga kuan. Salbutamol. Kunya kay, hubak daw. Gipainom kag salbutamol niya, kaya mo paspas magsamot na imong kasing-kasing. Patay ka, bata ka. Dok, nisamot man akong hangak, Dok. Sa may sunod sa doktor himuon, pa-x-ray. Pa-x-ray negative. Kung wala siya naghuna-una, hantod na siya diya. Himuon niyang 3 times a day ang salbutamol. Kung dili pa inom ang Ambroxol, inom ang guayap, phenicin. Baysa kung sa naray panghatag sa imo. See? Kita ninyo? Masabtan ninyo mahigala kung sa ginasulti na ko sa inyo. Ubo. Simple lang kayo na. Ubo. Dok, simple naman kayo ng ubo, Dok. Para sa ubo na mong gamiton. Mali kayo. Imo siyang hibawaan sa kung asa iyang gikan yung ubo. Kuha ninyo? Ang ubo manggod, dili sa baga tanan. Pwede siya gikan sa imong kasing-kasing, gikan sa imong ilong, gikan sa imong mata. Do? Ang ubo gikan sa imong mata. Alangan kay naman kay eye drops kinabutang sa imong mata. Ang katong fluid, muadto dito sa imong ilong. Pag abot sa imong ilong, mutulod dito sa imong tutunlan. Bukatulay na imong tutunlan, muubo ka. O tiaw, ikan sa mata ba? Kuha? Gikan sa imong dalunggan. Mingon ka, layo ko ng dalunggan. Saon man na siya. Ngano man ang makaubo man ang imong kung sa ilong. Mga manang, naitubo, gikan sa dalunggan, paingon dito sa imong baba. Kung gibuog ka, niya dili mo gawat, sa imong dalunggan, muadto na dito sa imong tutunlan. Pagtuluan na niya, hubotoy. See? Ako di ba? Nakiutang.
Abot ng kubrador. Kaubo ka. Kuha kay bayad. Oh, tiyaw, kataghan rason anak nga mo ubo ka. Ha? Mo bitaw na ano nga. Kamong mga tigpaminaw na ko sa radyo. Aron dili kayo magastuhan sa inyong tambal, hospital, ana. Istorya ninyo na. Labaw na kamong mga tigpaminaw na ko. Kusga na inyong radyo. Kaya maminaw silang music. Asa may makuha? Gusto mo magkuhan? Ha? Gusto mo mag-singer? Ay, pag mag-sing, kuhan mo, mga lagtang mo sa patay, kaya pwede pa. Ang gwapo mong tingog, maligyan mo man eh. Ha? Di masapi inyong, kuhan ba, inyong music. Kusga na inyong radyo. Paminawa namang silingan nga gayg ulo. Kanang, ang hupo na lang ng tiil. Sige, gihapon og kanang kuhan. Pabukal og dahon. Ay, Santa Cruz de Igos. Kapila na ba nagsulti ni Dr. Kagapi sa doktor sa kahanginan? Anong silingan lang nimo wa kay balo? Tiaw? Di. Sus, dakua gyud sa benefits nga inyong makuha niya ba? Sa inyong silingan, sa inyong pare, sa inyong tumari, makadungog siya ba? Kisa man nagsigiyaw-yaw na buntag, alas uso sa buntag sa DXUM. Mo nang pinakagwapong doktor. Wala mo sabay ang ataas ug ubos. Ha? Wa mo sabay noy. Dok. Tigulang na yun ka ba? Kanang nagtigulang na ka sa imong edad. Edad lang man na, sir. Nagtigulang na ko, pero kung utok, wala po. Nasa ko sa ubos, wala po natigulang. Mo lagi na, Loy. Sabiyag ba? Sabiyag sa inyong kuan. Dito mo, adto mo sa ibabaw sa kuan. Sa nag-ino mo. Kada singgit og siya lang huwag nagmahal. Beer pala eh. Extra na nyo. Ang kambal man di ay sa high blood, no? Inganay maray, no? Di, katong naminaw sa inyo. Ay, doktor day ka. Ay, naminaw naman ko sa doktor sa kahanginan ba? Makatuon mo punta. Nga tayo matunan sa buntag ba? Imbes nga, mukanta tagkuan. Kanang, ang sagita na. Kanang mga kanta sa mga bagong kanta ron. No? Di ko kabalo, anak, noy. Ay, mukanta ron kung na ako sa shower. Ha? Kay labayon ang ko bato kung labayon kong bato ang kanta ko kay yabag man. Ha? Di na lang yun intawan ko mong kanta. Ibaw na akong kanta mga manong kay si Filimon. Si Filimon na masul sa kadagatan nakakuha og isdang tambasakan. O, mura na. Maayo kay kumukanta na, Michael. Okay. Gamay pa kumukanta ko, ha? Mura, may bawaan ako. Pero ayaw kong pagkanta ka ng mga microphone. Ay, Santa Cruz de Igos. Yabag pas ng matay, no? May panglabtang sa patay. So, mga ni, akong istorya sa inyo karon. Daghan pa bang kay tao nga wa pakaduog sa akong tingog may galas akong gina-lecture. Daghan pa gyud kayo. Wala mo kay Bolode ha nga kamo tigpaminaw na ko. Ay kadugay na nanay sa radyo no. Daghan kay kamatunan na ba pero gamay pa kaya po maminaw ba. 100,000 pa man siguro na minaw sa inyo. 100,000 pa man siguro mo naminaw sa akong tumoy-tumoy sa Cotabato paingon sa ibabaw sa Butuan. Mo lagi na, Noy. Mo na siya, Noy. Mo na nga, paminaw yun mo, o isabwag sa inyo mga silingan, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.